Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw at ako, iyan kuhaon, sugatong na siya. Ikaw at ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa. Panganudul kalipay ang ating matagamtaman, kauban na siya. Pagkaanin lutok kataho, ang langit tulubulawan ang ating pagalatan daw sa langit ang iyang kadan-an siya kapulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na ikamatayo Lunlon tanan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatay. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbahan, dayanan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buming tubig, inas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun nga ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan kuhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan kuhaon, lalinong nagdusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga lupa iyang pakilan, wala na ikamatayo Lulong tangan kalipan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatapon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakilan, wala na ikamatayo Isus. Labing gamhanan nga Dios ni ining mga adlaw, walay laing ngalan ang among gibayaw ang pangalan ni Kristo, nga mao'y among manluluwas og kinabuhi. Salamat Ginoo nga lain usab ang kalayo nga ingabukbo kanamo sa among taliwala ug magapadayon kami uban sa litok ni ining pulong nga imong gihatag kanamo. Silimbahon kayo ng imong pangalan. Your name is higher than any other name. Sa ngalan ni Jesus, we give you all the glory and praise. Ang tanan magaingon, amen. Maayong buntag, praise the Lord. Okay, nakita na gyud na ang resulta sa pagtuo. Praise the Lord. O guban kaninyo, muarag nalipay nga nakasudong. Pero muarag kulang pa na, no? Wala pa na EBR, no eh? Wala pa EBR, wala pa. Okay, so nagkinahanglan pa ta og mga dugang pangagamit. O kining mga butanga na tao og niabot kini pinagi sa pagtuo.
Okay, bisan gani kini nga simbahan nagitukod nato, dili gyud kitang nagtukod ang Ginoo nagauban sa atong trabaho. Ginoo. Okay, walay lain kay maura man gyud ni ang gipangayo sa Ginoo, mutuo ra ta. Walay bayad ang pagtuo. Mao na nga usahay malipat man ang tao, dili na mutanaw sa pagtuo kundi mutanaw na sa iyang makita, kay mao may iyang ebidensya kung makita niya usa siya mutuo. Apan kung dili pa makita, dili pagayod siya usa mutuo. Okay. So karong buntaga hisgutan nato kining pagtuo. Mao na ang atong operator i-prepare ang Arka ni Noe. Okay, prepare ang Arka ni Noe. Okay, dinhi sa Hebrews. Ay, tayo pa di ay. Manindog ta, ato ang ampuan kini. Sige, ato ibayaw nga itong makamot. Nagaingon niyang pulong, unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhata sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo. Sige, bayaw sa makamot. Ginoo, salamat. Salamat niini nga mga butanga nga imong gihatag kanamo. Resulta kini sa pagtuo. Nagampo kami nga kini magahatag og dugang pa nga pagpadayag kanamo og mahimong maabdikon ang mga pangunahuna nga makaapas kami sa tanang ipadayag nimo kanamo og magahatod kini sa pagkalinig-on uban ang matinud-anong pagtuo. Salamat Ginoo nga maga-operate kini sa insaktong operasyon na walay buhat sa kaaway nga mobalda niini. Among gipasalamatan ang imong silyo, ang imong dugo nga magatabo niini. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Amen. Praise God. Okay. Salamat doy. Okay. Murag dali ra ni na niabot sa atong mga pagampo, no? Okay, praise the Lord. Unya, sige kong pagpamalandong kung moabot na yun dito sa pikas. Kaya di pa manimao. Paaboton pa maginis pikas. Tuhuan na po nato na madugangan og tulo kalinya diri. Tulupod kalinya diri. Mutaas na siya. O baka 200 blocks. Na. Di pa mo balik ang Ginoo. Kaya ba na? Barog lang. Maura. Wala may bayad ang pagtuo. Maura man ay requirement sa John chapter 6. Tanawon sa nato ang John, ha? Okay. Importante na to. Mabalik na to ni word sa faith. Okay. John chapter 6 verse 28. Then they asked him, ang iyang mga tinunaan ng utana kang Jesus. Ug matod pa, what must we do to do the works God's require? Ug sa ato pa, mora bag mo abroad unsa may requirements, passport, unsa pa diha na mga requirements. Okay, so mauni ang pangutana kung mga lagad sa Ginoo unsa may requirements. 29, Jesus answered, the work of God is this, to believe. Okay, sa Greek is pistio, means to commit or put in trust. Mauna, ang requirement is faith, is to believe. Maura giingon sa Ginoo. Ingon siya din, the work of God is this, to believe in the one He has sent. Maura na, faith, pagtuo. Maong diha sa pagtuo, walay dili mahimo. Tungod kay ang pagtuo, mao ni ang pinakadako nga gahom nga mulihok dinhi ibabaw sa kalibutan. Okay. So dinhi makita nato ang Hebrews chapter 11. Dili na ni pagtuo kay ngano nakita naman. Tama ba? Basta makita na,
dili na siya pagtuo. Tungod kay ang pagtuo mao kini Hebrews 11:1. Now faith is being sure of what we hope for, uncertain of what we do not see. Unsa kuno to? Ang pagtuo mao ang mga pasalig sa mga butang nga wala pa makita. Mao nay buti pasabot diha. Okay. So karon makita nato dinhi na kining Hebrews 11:1 dunay tutulo ka mga butang nga iyang gipadayag. Number 1, substance. Diha na sa King James makita. Substance of things hoped for. Number 2, evidence. Evidence of things not seen. Okay. So, nianang mga pagiha, makita nato na kining mga butanga mahitabo gayod. O ang ikatuloy is witness or obtain a good report. So diha na makita na, mao na ni karon witness, good reports. Mao na madungog na naanhagid sila dako kaayo nga lead. Okay, pero tungod sa kaluag pagyud sa atong simbahan, gamay pagyud siya tan-awon sa layo. Pero dito sa taas ni saka ko morag mayo dito tan-awan di ang ilang tan-aw dili maghangad. Okay. So mao ni ang magsusulat ni ining libruha sa Hebrews. Nagahisgot siya mahitungod ni ining pagtuo. Okay. Og tungod ni ini, dunay duha ka mahinungdanong butang nga gusto niyang ipadayag. Unsa man, number 1 is the description of faith. Kanang giingon paghulagway sa pagtuo. Mao to nga description, mao to na atong gitanaw diri, substance, evidence, and witness. So mao ni. So mao ni ang problema. Tungod kay kini nga pagtuo, dunay object na kinahanglan maigo siya. Kay kung dili ka makaigo niini nga object, dili nimo maigo, dili nimo ma-enjoy, dili nimo masinati. Mao nga walay laing sikreto nga makaigo ka sa tinuod na paagi sa pagtuo, kining muduol gyud ka sa Ginoo, simbahan, Biblia, basa. Naadiha ang source. Ang kalibutan, wala. The unsaved world does not understand that true faith. Dili sila makasabot sa tinuod nga kahulugan sa pagtuo. The world fails to realize that faith is only as good as its object, and the object of our faith is God. Hallelujah. Atong palakpakan ng pulong sa Ginoo. Dili gani ka maminaw sa pulong sa Ginoo, dili masabtan. Naa ba po'y pagtuo ang mga unbeliever? Naa. Pero kumusta ang ilang pagtuo? Dili musibok sa tinuod nga pagtuo. Mahagbong sa dili mao. Sa mga kasimbahanan, tanan ba nga nakadakop ni ining kalayo sa pagtuo? Ang tubag moarag dili tanan. Ngano? Usa na si Tomas nga makitang ebidensya nga wala gayud siya kahimuti sa Ginoo. Niingon ang Ginoo kang Tomas, Tomas, ayaw na niya ng pagkamaduha-duhaon. Kanang imong pagtuo, maduha-duhao na. Mituo ka na karon kay nakita mo ako ug nahikap mo ang akong mga samad. Sultihan ta ka Tomas, bulahan ka tong mituo nga wala makakita ka nako.
gibadlong si Tomas. Ambot unsay klase nga Kristohanan si Tomas ngano nga wala man niya makuha. Aktibo ba kaha si Tomas sa simbahan? O paling-paling ba kaha? So makasabot na ta nganong wala makuha ang tinuod nga kahulugan niini. Pero kadtong nakakuha, ma-enjoy. Atong palakpakan ang pulong. All things are possible to those who believe, to those who have faith. Maura man wala na lang karon nakita na nato din no, ma-enjoy na ta. Inigkanta na nato dili para sa una nga gagmayng literal labi na tong may mga edad na. Nag-antipara pa piyungon pag yung mata aron makita. Pero karon praise the Lord, hallelujah. Klaro kayo. Oh. So, makita na to din naduha lang ka mahinungdanong butang ang angay pag-iisgutan nining Hebrews chapter 11. Kaning giingon ang paghulagway or the description of faith o ang ikadua, the demonstration of faith. Okay. Dili lang basahon nako, experience nako. Experience nagyod nako kining faith. Gani nalimot nako sa uban nga napanghitabo. Naapay nakit anak ko na pastor ring siya. Pastor, wa ka kailas ko ako nakaila ko nimo. Iko kinsar gani ka? Sulti siya. In siya dili gid ko malimot nimo pastor. Inko unsa may imo nakita? In siya didto sa inyong balay walay tubig. Ang inyong gripo wala mo agas. Sa dihang giampuan nimo unya human sa pagampo ning sirit ang tubig. Sige huna-huna ko. Kalimot na ko, dugay-dugay na siguro na. Iyon siya dugay-dugay na pastor kay batanon pa kaayo ko. Okay, so daghang mga nanglabay, mga ebidensya nga makita nato na tinuod gayod ang pagtuo usa ka dako kaayo nga gahom, the greatest power in the world. Dakong gahom. Mao na kining atong kaugalingon, nagtuo ka ba nga wala magtubo ang imong faith? Nagtubo oy. Kanang imong pagsimba. Kanang imong pagpaminaw sa pulong. Kanang imong pag-ampo. Nakatabang ka na nga tubo ang imong faith. Amen. Oh. Pero katong mga tinunan ni Jesus sa una, sige ingon, increase our faith, increase our faith. Kaya nga no, ang ilang meditation mauni, panagat. Naara sa kalibutan ng ilahang pangunahuna. Diha naman lang nag-aray sa ilang una-una, balik diha sa Ginoo, sa diha na niabot na ang mga persecution. Sa diha na niabot na, diha na sila nakapanghugot og maayo sa Ginoo. The martyr death of the apostles, makita nimo na sa usa ka libro. Diha sila nalig-on og maayo. Mao na nga kining mga panghitabo nga moabot sa atong kinabuhi mo pagsulay, pasalamati. Ngano nakatabang na nga mo grow ang imong faith. Hallelujah. Praise God. Okay. So karon ang hita sa the demonstration of faith. Makita nato dinhi na una si Abel na siya pagtuo. Si Abel usa ka taong matarong tungod kay nagatuo man siya. Gani sa paghalad ni Abel, gihatagan gyud niya og bililhon nga paghalad ikumparar kang Kain. Nganong gihimo man ni Abel, naa siya'y pagtuo. Samtang si Kain, ang iyang pagtuo, morag yango-yango ora, pwede siya musimba, pwedeng dili,
pwedeng mo halad, pwedeng dili. Murag mauna ang kang Kain. O kay ang Dios nakakita man sa sulod sa imo kasing-kasing. Hallelujah. Mao, nga dinhi si Kain, gihukman yun siya. Cain was not a child of God. Dili siya. Iya sa Ginoo. Sa 1 John 3 verse 12. Why? Because he did not have faith. Kaya kung naapa siya pagtuo, sama ni Abel, magkapantay gid siguro ang ilang halad, oy. Ang kang Abel nga halad, dili basta-basta. Di kantidad. Iyag yung gipakita, Lord, mao ni nga akong offering. Nganong gihimo man niya, naa siya faith. Na mapalipay niya ang Ginoo. Pero si Cain, wala. Okay. Si Cain was a religious but not righteous. Mao ni ang nakadiferensya. Daghan ang manimbahay na makonsider siya nga religious. Pero dili di ay siya righteous. Ngano? Wala maglakaw sa pagtuo siya. So mauna. Og tungod kay religious man siya, nahitabo gyud. Napatay niya ang iyang igsoon. May kahadlok si Cain. Pero kita nga nagatuo sa Ginoo, naagyud tay sulod kahadlok sa atong kasing-kasing. Unsa man ang kahadlok ka diha, maunay nag-umol sa imong pagtuo, nagtuo ka. Amen? Nagtuo ka. Okay, mao ni ang demonstration of faith. Ikaduha, kinsa? Genesis chapter 5. Ikaduha si Genesis chapter 5. Mao ni mga tawhana nga makapanalangin usab nato. Genesis chapter 5 verses 24. Okay. Enoch, okay, ikaduha si Enoch. Naunsa man si Enoch? Walk with God. Naglakaw si Enoch uban ang Dios. Wala gyud magpasabot na nag-inagbayay sila adlaw-adlaw. Ang but pasabot ni naglakaw, walk with God, kanang nagkinabuhi siya. Enoch? Okay. Walk with God. Kay nag-walk with God man siya, ang nahitabo, gikuha siya. Then he was no more because God took him away. Gikuha siya. Okay, praise the Lord. Mao ni ang dakong mga panghitabo nga makita nato dinhi sa atong panahon karon. Ang atong pagtuo sa ako nang giingon sama gihapon kang Enoch, walk with God. Nagaapil ta sa fellowship, nagaapil tag mga prayer, dili lang kay kana, naa pagyud kay Biblia nga panahon nga ikaw ra nagabasa ka. Gibasa pag yun nimo gawas nga imong gibasa, imong gikinabuhi ang imong gibasa, maunay dakong ginansya. Okay. Gikinabuhi. Ug tungod kay gikinabuhi manato, kining mga butanga, praise the Lord, nakatabang kini kanato ingon nga kita nagalakaw usab uban sa Dios. Sama ni Enoch nga naglakaw siya uban sa Dios. Taliwala sa masalanong panahon. Enoch walked with God in the wicked world before the flood came. Kano sa nagsugod ang flood, ang lunob? Genesis chapter 8. Kano sa si Enoch gikuha
Genesis chapter 5:24. Kanor sa ang lonop, Genesis chapter 8, perti pang dugaya. Nagtuota nga ang atong panahon karon dautan sa una ra ni oy, mga tao sa una perti na dautan na. Okay, so mauni. Taliwala sa kadautan sa panahon, nahimo ni Enoch. Taliwala sa dautan nga panahon, nahimo ni Enoch ang pagkinabuhing pure life. Nganong pure life? Tungod sa iyang faith. Nagtuo gyud siya nga naay Dios. Kay nagtuo siya nga naay Dios, wala siya mo involved. Wala siya mo compromise. Kung una-hunaon, mas daghan ang dautan sa panahon sa kalibutan ikumparar sa mga matarong. Tiyaw mo sa upat kaklase sa yuta. Tulo kaklase sa yuta ang namatay na bini, usara ang nabuhi. Ang usa ka bini nahagbong sa dalan. Matthew chapter 13 ug sa Mark chapter 4. Ang usa ka bini nahagbong sa dalan. Ang ikaduhang bini nahagbong sa kabatuan. Ang ikatulong bini nahagbong sa sampinit. Sa upat ka klase nga yuta, ang iya sayawa tulo. Subodi pasabot nga sa lingin niining kalibutana kung bahinon sa upat, isa ra ang sa Ginoo. Gamay ra. Sa panahon ni Enoch, naanay mga dautan, pero wala siya mo engage, wala siya mo involve, wala siya mo compromise. Ngano? Tungod kay naa siya'y pagtuo. Nga naay Dios nga matarong, naa siya'y pagtuo, nga human niining kalibutana. Okay. Naay bagong gi-reveal ang Holy Spirit mao ni. Bantog ra kay moingon ang pulong ayaw higugmaa ang kalibutan. Kay mauman yun ni ang nag-encourage sa mga unsaved people. Mauni ang nag-encourage sa mga unbeliever. Tulo. The world. Number 2, the devil. Number 3, flesh. Tulo. The world. Mauni ang gi-encourage sa yawa. Gi-encourage sa mga unsaved people, the world, the devil, and the flesh. Hallelujah. Bantog ra kay niingon ang word sa 1 John chapter 2. Do not love the world. Kay ngano, ang tao nga walay Kristo patay. Correct ba? Amen? Unsa na nga verse? Nana sa kong kantang wali. Sa katapusan, 1 Timothy chapter 5, verse 8. 1 Timothy chapter 5, verse 8. Okay. Verse 6. But the widow who lives for pleasure is dead. O nara. 1 Timoteo 5:6. But the widow who lives for pleasure, ang mabalo nga nagkinabuhi alang sa iyang kalipay, lingaw-lingaw, is dead, even while she lives, bisan buhi pa siya. Ang tao kuno nga hilig sa mga kahilayan. Wa may lain mga hilig sa kahilayan. The unsaved people. Okay, mao di ay naingon si Jesus sa ayo higugma. Kay ngano? Kining tao niining kalibutana basta walay Kristo patay.
kay patay man di ay kining kalibutan na giila lubnganan sa mga patay. Mao di ay lubnganan kining kalibutan na ang taong walay Kristo, tama ba? Patay. Asa mga mangitag daghang patay? Sa lubnganan. Okay. Kay sa lubnganan man, mao ni gitawag sa English the graveyard. Okay, so mag-anam-anam bitag kaabli, no? Mao di ay. Pero kumusta? Daghan ang nakagusto ni ining lubnganana. Moto'y giingon ako ganihan na tulo ang nagpadasig sa mga unsaved people. The world. Kining kalibutan na. Ay, grabe ning kalibutan na. Unsa ning kalibutan na? Okay, makita na to dinhi ang kalibutan. Praise the Lord. Kalibutan. The world. The world system put pressure on its person. Kining kalibutana, kanunay nag-pressure ni mo ni, sige, hala, paningkamot. Paningkamot, sige. Ayaw tuwan ng ilang istorya, paningkamot. Okay. The world system put pressure on its person to try to get him to conform. Mao ni, usbon ako. The world system put pressure on its person to try to get him to conform. Mao nag-iingon sa Romans chapter 12 verse 2. Ayaw kamo pagpahiuyon kay ngano, praise the Lord, lubnganan kini. Kining kalibutana ang taong walay Kristo patay. Pero kung musta, tulo ka butang ang nagpadasig sa mga unsaved people. Kalibutan, yawa, o flesh. Kung kalibutan may atong isgutan, makaingon ka ninduta po yan yung kalibutan, ano? Makita nimo sa internet, wow, kagwapo sa mga view. Ninduta, mo ara magparaiso. Pero sa espirituhanong bahin sa kinabuhi, ang mga anak sa Diyos maingon amen. Ay, praise God. Okay. So mauna, dinhi makita nato na mismo si Jesus Christ nagaingon siya. John chapter 8 verse 23. John chapter 8 verse 23. John 8:23. But he continued, you are from below. Mga taga tagum kamo. Ingon si Jesus, you are from below. I am from above. Dili ko taga dinhi. Iyon siya. You are of this world. I am not of this world. Okay, so dinhi makita na to nga si Jesus mismo nag-ingon siya nga dili siya ni ining kalibutan. John 17 verse 14. Bisan gani ang iyang katawhan. Ang katawhan sa Dios mingon amen. 17 verse 14. I have given them your word, and the world has hated them. Gihatag nato kanila ang imong pulong, ug ang kalibutan nagdumot kanila. Ngano? For they are not of the world. Ang mga anak sa Dios, muingon amen. Inang imong katapat, dili di ay kataga dinhi. You are not from the world.
Do not love the world. Kay unsa man day ang world? Ang world is a graveyard. Menteryo. Menteryo ang kalibutan, puy-anan sa mga patay. Ang tao nga walay espiritu ni Kristo patay. Kano sara siya mabuhi sa dihang makadungog sa word. Madawat niya ang word. Mabuhi siya gikan sa mga patay. So kining kalibutan is a graveyard. Hallelujah. Okay, so mao ni. Ug ingon siya na ang akong makatawhan, praise the Lord. Ingon siya dili taga dinhi. Wow. Okay. Klaro ba ang pulong sa Ginoo? Klaro no? Okay. Mao di ay na. So balik ta sa faith. The demonstration of faith. Makita nato din ganiya si Noah. Okay, si Noah. Si Noah, si Enoch. Si Noah ang sunod. Si Enoch sa panahon nila kaniadto, bisan ang kalibutan hilabihang dautana, pero si Enoch nagpabilin nga nakig-uban sa Ginoo. Nagpabilin siya nga pure ang iyang kinabuhi. Pure. Ang iyang faith sa Ginoo ra. Dili na siya maminaw unsay suggestion sa tao. Labi nagtao nga walay Kristo, praise the Lord. Ayaw paminaw sa tingog sa mga patay. Mutingog ba ang kalibutan? Tingog ang kalibutan. Okay, so mauning buhata. Ang kalibutan, may umuning buhata, muning buhata. Si Enoch, wala nag-involve, wala nag-engage. Si Enoch, wala nag-compromise. Wala. Didto ra siya naminaw. Pinagi sa iyang pagtuo, nag-ilagyod siya nga naay Dios. Wala pa ilunop mahitabo. Kay Genesis chapter 5 man ang lunop na hitabo. Genesis chapter 8. Ug tungod sa pagkinabuhi ni Enoch, gikuha siya sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong panahon karon bantay. Okay. Mao na sa atong panahon walay kalahian sa unang panahon. Okay. Ikatulo, na makita nato ang demonstration of faith. Si Noah. Si Noe. 120 years nga nagministry. Apil ang pagtukod sa paghimo sa dako kayo nga barko. O ipakita diring barko ni Noe. Ug makitaan ba? Wala pa. Okay. Ang pagtuo ni Noe nagalihok. Ug tungod kay nagalihok, ang tibuok niyang kinabuhi, ang iyang pangunahuna, ang iyang kasing-kasing ug ang iyang kabubuton. Praise the Lord. Hallelujah. Sa unang panahon, wala pa man gyud lunop sa panahon pa ni Noe, sa wala pa maglunop, wala sila'y experience nga naabay lunop. Wala. Wala. Nobody at the time na naay lunop. Wala. Pag sinuwi rin nag-ingon, mangandam ka mo kay ang kalibutan hugasan sa tubig. Moto'y faith niya. Hugasan, pangandam ka mo. Usbanang inyong kinabuhi, pangandam ka mo. Wala. Nagpabungol-bungol ra ang mga tao. Nagpadayon, gihapon sila sa ilang mga gibuhat nga dili mao. Gani ang uban nagtamay na, nagbiay-biay na, gibiay-biay na si Noe. Giing na naabay magbuhat og barko na ibabaw sa bukid.
Lisod nagmahuman og ipadayungan na sa ato na hiligdan yun ta. Wala sinuwi nagpadayon ang iyang faith, ang iyang pagtuo, bisan ang iyang panimalay, ang iyang pamilya, iyang mga anak, iyang gitun-an sa iyang nakuha. Faith, mga anak, faith, tuo mo. Walay bayad kining pagtuo, mahitabo gyud ni. Naay Dios. Hallelujah. So diha ang iyang tibuok panimalay nakadakop gikan sa iyang amahan nga si Noah. Ang tulo niya ka mga anak. Hallelujah, naminyo pod. Nahimo silang 8. Okay, og tungod niini ang tibuok pamilya naluwas sa diha nga gilunupan ang tibuok kalibutan, naluwas ang tibuok pamilya. Kay ngano man dili si Noah ang manluluwas, ang ilang pagtuo na impluwensyahan sila sa amahan. Ang amahan mo sulti ayaw mo sundog sa uban, ayaw mo kay madaot gid mo. Padayon ta sa atong pagtuo, padayon ta sa atong trabaho, maayong buhat, padayon kita. Kumusta? Sa dihang gisilutan na sa Ginoo ang kalibutan, naluwas ang tibuok panimalay. Mao nga kitang maginikanan, dili magitanan siguro ligoon, ampo na lang. Ampo. Uban na ang ako na magani ko'y anak nga wala na diri pod sa gawas. Ampuan na lang na to. Oh. Usapod sa akong apo, gustong mo ani din eh. Ingon siya lo, muara na lang migbakian eh, magkita na lang ta sa langit. Tiaw mo na. Wa man ta. Ang ato diha na salamat sa Ginoo nga naay atong pagtuo nga humani ining kinabuhi na ay nagpaabot. Dili man ta taga dinhi. Okay. O kana bitang literal na minteryo, naaman po'y mamuyo kay linaw kuno puyan. Ikadua, walay arkila. Pero apoy lami puyo na minteryo oy. Way lami. Mao di ining kalibutan na bantog ra kay way laing gidulot ka sakit, kagulanan, paghilak, suliran, balatian, mga pressure, tanan-tanan ni adinhi. Hallelujah. Salamat no nga sulod sa dugang panahon patay kita sa espirituhanong kinabuhi, pero nakadungog kita usa ka higayon. Ni dawat na minaw nabuhi kita. Salamat sa Ginoo. Kay kung wala pa kita makadungog sa pulong, nagtuo man ta na nanapoy daladalag Biblia lain na po nagreliyon. Mana sila? Siguro naapoy ingon ni ana ang ilang trabaho, sige pangabi kay lain og reliyon. Pasalamat ta kay natunong ta. Gikabig ba di ita? Wala oy giusab. Ang atong kinabuhi na-renew, nausab. Dili lang kinabuhi, unang giusab ang atong panghuna-huna. Usa ni uban ang atong lawas, flesh. Kay kung dili mausab ni, unsaon pagkausab sa flesh? Unang yun ni, maminaw. Mao di naging bulahan ang naminaw. Nagatuman, unahon ba ni kani? Kay kung unang mausab ang imong mind, muuban na ni siya. Kani may mo desisyon, ay, dili di maayo na magsigitag inom og tuba, bino, mamatay di ita dali ni ana. Muhubag ang atong atay. Pag desisyon sa imong mind, tungod sa word, hallelujah. Ang imong heart, naka-store ang word. Pagdesisyon,
apil ang lawas na bago. Di gani ka desisyon ang imong huna-huna o kasing-kasing walay desisyon. Nara naman ang muingon nga pwede mo simba, pwede dili, wa may problema. Maminaw raday ko sa TV. Oy dili, oy lahi. Lahi dinhi, lahi ang TV. Lahi. Kinsa may imong i-fellowship diha sa TV? Lahi ra. Ang Ginoo nakig-uban niya sa grupo. Praise God. Sa diha na mo desisyon ng imong una-una o kasing-kasing pag mo desisyon na ni, wow. Diha na mausab yun ni. Bisan pag-unsaon kapag haylo. Bisan pag-unsaon kapag bugnaw. Diri na lang ka, kay doon, layo dito. Bisan pa, ang tinuod nga nahigugma, muabot yun na bisan pagpila ka bukid ang natason tungod sa gugma. Mao nang mailhan. Mao nag-iingon sa Biblia, the man who loved God is known by God. 1 Corinthians chapter 3 verse 8. Mao ba na? Bidaw. 1 Corinthians 3:8. Aha. Dili mao 8:3. Mao ni 1 Corinto 8 di ay versikulo 3. Bisan paglayo, basta nakadesisyon ng imong kasing-kasing kung huna-huna, kalipay. Kana bitaw mga ulitaw nga nahigugma sa ilahang kana bitaw mga ulitaw nga nahigugmag maayo sa ilahang gipangulitawan. Ako sa wala pa ko'y Kristo, talawan bagyod kayo ko. Mahadlo ko mula ka ngit-ngit. Karsada dito sa bukid sa Barubo, ang karsada wala mahuman diha gyud kutob ra sa sementeryo. Unyag manaog na ko sa sementeryo labi na gabi na di ko mulingi. Mulingi wa ko naong kay di ko gusto mo tan-aw nga naay mga kandila nga magsiga. Kay naana sa huna-huna na naanay horror, naanay nagtindog nga nagdagsanggot, warang ana ba? Kay ang ilahang balay, diha man gyud kutob sa sementeryo, mulakaw pa man kog 1 kilometer. Bisita. Pag uli alas 11 sa gabi adto gihapon sa sementeryo agi, tuwa man dito ang truck gibilin. Sulod na ko sa sakyanan nga nagatubang sa mga lungon. Ngit-ngit kayo. Pag-start, wa man mo andar. Ikon ni arah. Sige, wa lagi kumugawas kay. Sige, wa yun mo andar. Nanirado ko Sige, paminaw ko siya mutingog ni sulod. Pero karon nga naa nay Kristo, dako siya nga ni anako. Amen? Dili ba na faith? Greater is He that He is in me than they is in the world. Dako siya. Salamat. Ang palakpakan ang pulong sa Ginoo, ang tinuod na higugma bisan layo, mulakaw, muabot yun na siya. Uban kaninyo din lagyo. Lagyo. Unya kana hino mga lagyo sayo mga bot. Pero kana nara sa kusina ng pulpito dapit. Okay. So dinhi makita nato na tungod niini, praise the Lord. Nahitabo gayud nga nagpadayon sinuwa sa iyang gibati nga pagtuo. O ang iyahang panimalay, iyag yung gisaturate, gi-influence sa faith.
O sa diha nga gi-reveal sa Ginoo ang ilang pagtuo, usa na hitabo. Naabay pagtuo ang mga tao? Naa. Ito o magang Noe. Wala pa ko kadungog og naabay lunop. Oy, ulan hinuon. Pero lunop wala. Sa dihang gi-reveal, kinsa may nagwagi. Pagtubo sa tubig, mao to yung revelation. Pagtubo sa tubig, didto nakaingon, tama gyud si Noe. Hallelujah. Bisan sa atong panahon karon, ang huna-huna sa tao mo nagtuyok-tuyok na asa siya mo tuo. Pero walay lain dinhi pabilin word. The word of God never changes. Hallelujah. Nagingon siya, langit ug ang yuta will pass away. Mahanaw pa ang langit ug ang yuta. But my word, apan ang akong pulong, ingon siya, dili gayon. Grabe ka ligon, dili gayon mahanaw. My word will never pass away. So walay lain pagtuora. Amen? Walay lain. Mausab sa atong panahon sa Matthew chapter 24. Si Jesus nagagamit niining mga butangan na hitabo. Jesus used this experience to warn people to be ready for His return. Naana siya mga pasidaan, pag-anda mo, mubalik na ang Ginoo. Sumauni, sa mausab sa panahon ni Noah, ang mga tao, wala yun, nagpabungol-bungol ang mga tao, wala yun. Pero sa pag-abot na, sa pagpadayag, sa dihang gi-reveal sa Ginoo, paking tubo ang tubig, nag-ulan 40 days and 40 nights, gi-reveal na yun. Dito na ang mga tao, niingon siya, tama yun si Noe. Amen? Okay, so salamat sa Ginoo. Kining nakita nato din resulta sa pagtuo. Ang pagtuo dili gayud mausab. Ang pagtuo walay bayad. Tuo lang. Ayaw butangig pagduha-duha. Ang iyang mga tinun-an sa Luke chapter 17:5, sige, increase our faith, increase our faith. Pero ang ilang panguna-una, wala sa pulong sa Ginoo. Pero sa baba, increase our faith. Kanong na sila? Nga nagaingon, padakua ang among pagtuo. Wala. Ang ilang panguna-una, wala diha kanunay. Ang ilang panguna-una, naa sa panahon sa kalisod. Panagat, kay mga mananagat maning mga tawana. Unahon yun ding atong panguna-huna. Kining atong huna-huna, mausab yun ni siya. Sa dihang mausab ni, muuban raning atong lawas. Bisan pag-unsaon ka pa, dili yun ka matanggal. Dili ka maibot nga naman, naka-decide na, naka-desisyon ka na. Ang taong naka-desisyon sa pagtuo, dili na gyud na mo sa. Unyang taong naka-desisyon siya ang pagtuo, ma-enjoy. Hallelujah. Sa tinuod lang. Katapos ang bersikulo, Hebrews 11 verse 6. Okay? And without faith, kung wala kuno kay pagtuo, it is impossible to please God. Walay lain di ay gikahimutan sa Ginoo kadturang nagkinabuhi sa pagtuo. Because anyone who comes to Him, mauni ang kriteria sa tanan nga mga muduol kang Kristo, must believe. Kinahanglan mo trust. Kinahanglan mo laom. Mo tuo, mo believe that He exists and that He rewards
Those who earnestly seek Him. Amen. Wow. Manindog kita. Naagi di ay mapaabot. Maayo bang pulong sa Ginoo? Karong panahon na, lugaw na ang una-una sa tao, apan pabilin sa pagtuo. Pabilin. Kaya ang kalibutan mulugaw sa una-una. Ilabi na sa mga pamilya ni Kristo, pabilin diha sa Ginoo. Taas makamot Ginoo, ligo na ang imong makatauhan. Salamat sa kusog ug kinabuhi. Ginoo nga ang imong pulong magapadayon gayud kini nga magapamuhat kanamo. Labaw sa tanan ang pagtuo. Nagatuo kami nga ikaw gayud uban sa among taliwala. Nagatuo kami nga walay bakak ang imong pulong. Nagatuo kami ni ana. Nagatuo kami nga sa kapulihay niining panahon pagadawato namo ang reward. Mga Ginoo, salamat. Salamat sa imong mga pagpahinumdum kanamo. Kining tanan mo ipasalamat sa pangalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Ang atong Diyos uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadaygo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagkasayawan. Kay atong Diyos uli kaayo, tungod sa iyang gugma. Amen. Hallelujah. Atong hatagan og makusog nga palakpak atong buhay nga Dios. Ingon nga maoy atong pagdaig diha kaniya uban sa pagpasalamat diha sa iyahang pulong. Diin ang tanang may mga dagkong pagtuo moingon og amen. Amen. Hallelujah. Mao nga ang Dios nagpahinumdum kanato nga diha sa pagtuo may ganti nga atong madawat. Mao nga kinahanglan niya tanang mga katawhan sa Dios, kinahanglan niya magalakaw diha sa pagtuo. Tungod kay diha sa pagtuo ang Dios magapamuhat og mga kaybalungang mga buhat nga ato gayud nga madawat gikan kaniya. Mao nga ang mga kadaugan labaw sa tanan ang kaluwasan nagagikan gayud diha sa pagtuo. Hallelujah. Atong palakpakan pag-usab atong buhi nga Dios. To God be the glory. Hallelujah. Salamat sa pulong sa Dios. O karon mo adto ta sa laing bahin sa atong pagsimba, mao paghatag sa atong mga offering. O akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. O dili nato kalimtan ang paglitok sa atong positive confessions tungod kay nasayod kita nga ang Dios aniya uban kanato og siya namati kung unsa ang atong mga dili lang namati, nasayod yun siya kung unsa atong mga pagkinahanglan. Amen. Siya ang source sa tanan nga gikinahanglan sa atong physical nga panglawas o ngadto sa espirituhanong bahin sa atong kinabuhi. Hallelujah. As we bring back our tithes and give our offering, we are believing the Lord for jobs and better jobs, raises and bonuses, benefits, sales and commissions, favorable settlements, states and inheritances, interest and income, rebates and returns, checks in the mail, gifts and surprises, finding money, bells speed up, bells decreasing, blessings and increases. Thank you, Lord, for meeting all of my financial needs so that we have more than enough to give into the kingdom of God, to promote the gospel of Jesus Christ. Hallelujah! It's offering time. Wali tibuok kalibutan, wali tudlok ang mong tanan, galing kung ako mong saysayan, kinyo mansab kong yamiran. Oh yeah, medyo og ako silang hisabkan, busa
nagkahilom na lang. Unya, akong siyang giampuan, ang pulong ni Kristo masabtan. Unya, ipadayon ang asoy sa pagministeryo sa pulong ni Kristo sa amo ang baryo. Barugo, oy, daghang mga tao, puros pilosopo, mga hambugero o mga bisyoso. Nan, wa gyukoy nahimo, bugal-bugal diri, bugal-bugal dito, mga one-way tulo. Oh yeah, wali, tibuok kalibutan, kay aron ang tanan, magagkaklag sa ilahang kaluwasan. Unya, ipadayon ang asoy sa pagministeryo sa pulong ni Kristo sa amo ang baryo. Mo gyapon bariwa. Oy, kadtong mga tao, among giampuan, among giadtuan, among gibaybulan. Oh yeah. Nan, akong himatikdan, naminaw na sila, nagsinaw ang ilong, naglurat pang mata. Oh yeah, wali, tibuok kalibutan, kay aron ang tanan, magagkaplag sa ilahang kaluwasan. Wali, ang dunay kasayuran, basaha ang teksto, 1 Timoteo, Kapitulo 5, versikulo 8. Mo kadto ang wali tibuok kalibutan. Ang atong Diyos, uli kaayo, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang bugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos, uli kaayo, tungod sa iyang gugma, niluwas tanya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, hambak sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo, tuyok sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, uakyod ko sa iyang presensya. Hallelujah, wala siya mamatay. Ang ayan siyang pagadayo, ang ayan siyang hugyawan, ang ayan siyang pagasayawan. Kay atong Diyos, buhi kaayo, tungod sa iyang gugma, giluwas tanya, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, sayaw sa kalipay. Kay giluwas ta sa Ginoo, walay gahom ang kaulaw. Kay giluwas ta sa Ginoo,
sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahom ang kaulaw, kay giluwas ka sa Ginoo. Tuyong sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Bukaplot ko sa iyang presensya. Ambag sa kalipay, kay giluwas ka sa Ginoo. Walay gahom ang